Sa sanitary landfill nga ni mismo nakita ng usa ka fetus nga matud pa sa itong mga otoridad anaa sa unom hangtod 7 ka bulan ug matud pa sa nagabantay diriya mismo diri nga portion nakita ng maong fetus. Nakaputos og pula nga sanina nga adunay underwear sa usa ka babayi. Dihang napalgan na lang sa usa sa mga spotter kung segregate sa mga basura sa sanitary landfill sa barangay Sinawal, Jensan ang usa ka lalaking fetus nga gibana-banaang anaa sa unom o 7 ka bulan. Adlong Sabado, pasado alas 2:30 sa hapon, sumala pang nadiskubre sa mga personahe ang nasangpit. Kasubo sumala pang huna-hunaon ang gidangatan sa bata nga igo lang gilabay sa basurahan. Wala mi kabalo po kay pagtan-aw na mo abi na mo anak sa iro kay gamay pa man mga 6 months to siya. Pero pagtanaw na mo naay tiil, nanay kamot, uno bata jud ni. So mo to gidala na mo sa gawas. Ginatanaw na mo bata jud fetus jud siya. Ang gigikanan sa basura sumala pa ni Fuentes, gikan sa barangay San Isidro ning syudad, nga maoy padayong ginaimbestigahan karon sa Macar Police Station. But lang wala ko ta kabalo kung unsay mahuna-una po dili ko nato ma-judge ang tao. Pero isip nga inan sakit po. Ay nato lang murag basura lang nimong bata, murag gilabay lang nimo nga walay ano ba. Di mo lang nimo ano. So sakit po. So gina-advise lang nato sa mga inahan nga na kung naman sila yung mga kasakit na yung mga depression, ayaw lang ingana. Pagawas lang, kung dili nila kay Ate Manong, hatag na mo tayo DSWD. Diya nila i-turnover na lang dira kay sa ingana lang doon kayong bata, gilabay lang murag sa basuran. Sa nasangpit nga adlaw, gikuha na sab sa barangay San Isidro ang maong fetus alang sa pagpahilo na ni ini. Dugang pa ni Police Captain Cyrus Vince Aro, deputy sa maong police station. Kanang adlaw ma'am ang deliver sa mga garbage truck gikan sa barangay San Isidro o barangay City Heights. Mao pa lang na ato ang clue nga gikan mismo sa caretaker nga nakakita. Actually ma'am until now gakandak pa ang atong kapulisan ug follow up ato ang na-recover na pit. Kasong infanticide, kontinuyo nga pagpatay sa usa ka bata ang posibleng atubangon sa ginikanan ni ini. Duna usab pay mangno ang personahe ngadto sa publiko. Parents or future parents nga kung na sila yung mga baby, be responsible enough kay dako sa masala. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.